Gisaulog sa mga residente sa Barangay Sentro Agdao sa Davao City ang kapistahan ni Senyor San Juan Bautista pinaagi sa fluvial procession ug ang tradisyon nga basaan. Ano ang atong balitang barangay? Naghiusa ang mga debotong Katoliko sa pagsaulog sa ika-52 nga kapistahan ni Senyor San Juan Bautista pinaagi sa gipahigayong fluvial procession sa Barangay Sentro Agdao sa Davao City adlawng Miyerkules. Nagsugod kini sa usa ka chapel ug gituyok sa dagat nga sakop sa coastal road. Apan ang maong aktibidad nahimo sab nga bibo pinaagi sa zumbasaan kung diin ang mga nanayaw og zumba gibasa og tubig. Ang pagbasa og tubig, simbolo matud pa sa gihimo ni Senyor San Juan Bautista sa pagbunyag kang Hesukristo. Mao kana ang usa sa mga dakong rason nga diin amo gayud gitagak importansya ang pag-celebrate simbolo paggamit og tubig, bunyag og pagbendisyon usab sa ato ang mga kaigsunan rin. Hinuon gipili lang ang mga misalmot sa basaan aron dili sab maghatag og kahasol sa uban. Actually, naging selective na lang jud pud ta ana karong mga panahon na labi na karon nga kinahanglan pod nga musayo og panarbaho ang mga tao, no, nga di po nato pwede silang di tagaan og kahasol. Nahimo sab nga mahinungdanon ang kapistahan pinaagi sa gipahigayong job fair lakip libreng tupi ug pagpasigarbo sa mga produkto sa mga kababayen-an sama sa mga coin purse nga gama sa beads ug mga bag nga gama sa gigamit nga maong. Duna say misa nga gipahigayon ug pagkahapon pipila sab ka mga mananagat ang nagtigi ato sa gipahigayong bangkarera sa mismong baybayon sa lugar. Kauban si Bebot Cajes, Sara Hilomen Velasco, One Mindanao.